Puno sa kadasig panindog kita og atong awiton ang makiunang awit. Sa iyang balaang dapit, siya kansang mga kamot, walay mga sala, kansang kasing-kasing, malinis, siya na wala magtinguha sa mga butang na makawang. Pasagod niya ang iyo, kay siya ang sa himaya. Ganti gikan sa Dios. Ngadto sa taga-Roma. Gikan kang Pablo nga ulipo ni Kristo Jesus, gipili pagka-apostol ug gitawag sa Dios aron pagwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta ug gisulay diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David, sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom o paglaom sa Dios. Sa atong ebanghelyo karon, naghisgot sa tulo ka importanteng tawo sa kasaysayan sa atong kaluwasan, kung diin nagtudlo kanato sa pagsalig o paglaom sa Dios. Una, mao si Maria. Siya usa ka dalaga sa nayuran ni Jose. Siya ang gipili sa Dios nga mamahimong inahan sa batang Hesus. Atong hibaluan nga sa dihang gipahibalo siya sa anghel ni Gabriel nga siya manambun sa lalang sa Espiritu Santo. Siya wala pasayon unsa ang angayan niya kuhaton. Apan puno sa pagsalig o paglaom sa Dios, mingon siya, yes. Sa pagdawat ni Maria isipinahan sa manunubos, iya gidawat usab o usa ka dakong responsibilidad nga gitahan sa Dios kaniya. Kini napamatud sa iyang dakong pagsalig sa Dios o paglaom nga dili siya pasagdan sa maong katungdanan. Ikaduha, mausip-si nga usa ka panday. Sa atong ebanghelyo, gipakita ang pagsunod ni Jose sa kabubuton sa Dios. Si Jose usa ka maayong tawo nga gagikan sa balay ni Haring David. Aron matuman ang kasulatan nga nagingon nga ang Mesiyas magagikan sa balay ni David. Sa sinugdanan